nganong naamantay asherits na atay mga nag-manage diha asa mo mulingkod ang primary nga tumong ni ana to maximize sa capacity sa atong simbahan o pag-minimize sa distraction. Kay kung magsigit tag insert nga nakapurma na tangtanan, ma-distracted man ta. Og nahitabo yun karon. Na ay mo ari diri kay insert na sad, na sa diri insert na sad. Nya ga-observe ko ninyo inig-ana sa asirit diri padong, ari diri mulakaw, di yun manumbaling. Unsa man ang batasana? Unsa to nang batasana? Yawan-on. Ang ngalan ana nagigamit ni Juan nga magbubunyag mga bitin. Niadto ang mga tao niadto niduol niya aron magpabunyag aron mapapas ilang mga sala. Pagduol sa mga Parisiyo ug Sadusiyo sa panahon nila ni Jesus, panahon nila ni Juan nga magbubunyag, kaning mga Parisiyo ug Sadusiyo mao ni sila'y mga nagdumala sa templo, mga sinagoga, mga officers ni sila. Mao ni sila'y murag mga pari, mga magtutudlo sa balaod, mga gamhanan ba dunay mga ranggos katilingban. Ginganla ni Juan og bitin. Kamong mga bitin, kinsay nagsulti ninyo nga makalikay mo sa silot nga giandam sa Ginoo ninyo. Nganong ginganlan man sila bitin? Kay sila ni simba. Pero dili mosunod og unsay isulti. Mo nay bitin lingyay mong tupad. Ing nanisunod ka gisulting father dinhi. Nisunod. Oh, congratulations sa nisunod. Pero uban gahiag mga naong. Sige lang dupan. Irog mo sa tubangan. Kamu irog ya. Sig irog. Naman na yung batasana. Gasugod na, mga bata pa ta, dias balay. Supak-supak sa ginikanan. Bango na. Bango, tapoy kayo. Katuog na, hindi pa tayo matuog. Pakatulgon, di matuog. Pabangonon, di saan mo bangon. Pakanon, unya na. Ay sa kaon, kay magrosaryo ta. Gutom kayo. Kaon sa dito. Eskwela na. Hindi tayo eskwela. Ay lang sa eskwela rondo, kay watay kwarta. Hilak-hilak, eskwela ko. Mga buangon kay tastanan. Maunay atong batasan, magbuot ba ang Ginoo mo atong gustong mo sunod nato? Dili na mao. Ang Ginoo mao'y atong sundon kay ang iyang mga pulong espiritu o kinabuhi naghatag og kalinaw. Mao na diri sa unang pagbasa niingon diri ang mga tao nga nagsunod niining hari nga gipadala sa Ginoo, dili na sila mag-away. Muhari na ang kalinaw. Ang baka o ang leon magduog na laghigda. Ang kontram ta na sila sa una. Ang bata nga gamay magduwa-duwa na lang og kubra, bitin. Kaya di na mamaak ang kubra. Kung musunod na tas Ginoo. Pero di ta musunod sa Ginoo, musunod ta siyawa, magsige kitag pinaakay, sinikmatay, siging away, siging away. Nilingi ay mong tupad. Yung namusunod ka sa Ginoo. Ang di mo lingi, gasunod siyawa. Oh, kasimpol anak, lingi ras tupad. Lingi ra ba? Ay ka na be, usbon ako, tagaan ta mo. Daghan making naong, wag yun mo lingi, kaklaro anak dire. Gatuo mo, apil nga tuloyo, kita na kong nilingi ibagwa. Mga 20 ra gyud kabuk ang nilingi, kadaghan ninyo dinhi. Okay, ready? Lingi. Mauna. Kinahanglan gyud mong
Isikan. Unyag wa na isikan chance. Mailag na pa isikan chance. Muna, kondisyonon ginato atong unahuna. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Pagkanindot gyud ay sa iyang panahon. Kinsang panahon? Panahon sa Ginoo. Ngano man kay kanang panahon sa Ginoo mao na siya ang atong pagdawat sa atong kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo. Ang panahon sa Ginoo mga igsoon niabot na 2025 years na ang milabay. Niabot na ang panahon sa Ginoo. Kanang gitawag nato Year of the Lord. Annus Dei. Tingnan na pronunciation na. Year of the Lord. Niabot na. Pero ang pag-abot ni ana sa atong kasing-kasing nag-agad na nato. Ug imo bang pasudlon ang iyang katarong, ang iyang hustisya? Kumusta maron ang ato mga government leaders gikan sa presidente ngadto gyud barangay kapitan or barangay konsehal? Mga elected man na sila. Sa inyong paminaw, niabot na kaha ang panahon sa Ginoo sa ilang kinabuhi? Di magid tanan tingali. Unsa man majority nila ang nanay katarong o majority ang naay kabuang? Oy, mailhan lagi na kay ang hingpit nga kalinaw. Kinsa man sa atong mga leaders nga naagian sa nasod gikan Marcos, Bongbong Marcos, Rodrigo Duterte, Pinoy, Aquino, sabtong usa, Gloria, Irap, Ramos, Cory, Senior, Marcos Senior, o kana, nakaabot man ta na, labi na mo mga tiwasono na. Kinsak haaning mga, ako kabot ni magsaysay, o ako'y kalibutan nato. Kinsa kahaaning mga lidera nga atong naagian, ang makaingon ta nga dunay ni hari nga kalinaw sa atong nasod. Ayaw lang isulti kanang sa imo lang huna-huna ba nganong inyong sa nang isulti para nimo mao tingali na basig para sa usa lahi sad para usa. Ang importante ba kamaotang mamalandong nga atong paharion ang kalinaw nya umaabot naman sad ang eleksyon 2028. Basig magsigi lang tagbalik-balik anang the same mistake. Munang niingon si San Juan, kamong mga bitin, kinsa gud tay nag-ingon ninyong makaikyas mo. Hinulsuli ang inyong mga sala, ipakita sa inyong mga buhat. Ang buhat, maoy atong patunhayon, dili ng sulti lang. Naghinulsol na ko, mangumpisal ko. Daghan kay dinhing mangumpisal, nga yawanon kay istanan. Unsaon ako pag-ilasan ng umpisal nga yawanon, inigduol pa lang. Pader, makumpisal ko. Ay, padong narabata magmisa. Ay, pakumpisal lang ko, Pader. Uy, pakumpisal. Kano sa man na imong last confession? Last month, nakapatay ka? Awa, Pader. Uy, wa. Ay, unya na lang kumpisal. Igumas misa. Ay, pakumpisal lang ko, Pader. Niya nang yawa ay nang umpisal na. Unsa mo nang yawa? Mamugos. Mamugos gyud, mamugos. Mao man kinaiya si yawa, tanawa nang ko kana mga yawa. Kana imong silingan nga yawanon god. Nanglitan imong bana. Dako kay sweldo, nya nakayawanon nga silingan nga chicks. Oy magsige nag-text, miss you, I love you, ana. Nya mingon ang bana ay minyo na koy, ay nganong daig minyo, musokol man kog minyo. Mamugos gyud na. Aw dili. Tugson magyaan ng pari gani. Uy, maikog ka kay pari ko. Diyan napaka-discount pa der. Nagi na sila lusot para makapamugos lang yun. Ganang mag-solicit din ganang sa mga ayog hinabang, nya mo balibad ko.
Maingon ko, uy, dako ra ka inistanan, gamay kay may direct income, negative na gani, ay padiroy, maluoy sa taon ka na mo, love, sige, mo tawag naman, o niya, mo text naman, nako kani, klaro kani, yawan on. Mamugos. Prego ninyo, good, mamugos yun, nga batanon ang naong, bisan pag-iuban ng buhok, kuluran yun, mamugos yun. Ana, ang kilay nga, nipis na, kay nangalarag na, badlisan yun, kay mamugos yun, nakatug yung baga na, baga. Gusto jud ko anang puti nga naong isa di lagi brown ka kay mo na akong gusto nimo mingon ang Ginoo dili inan yung tambal nusnusan gyud ka para mo puti mamugos gyud babae lagi ka dili laki lagi ko mamugos gyud maglinaki gyud padako-dako pastingog usa man ni bay laki lagi ka, gihimo ti kang laki, gusto ko babae, padako-dako sa sudughan. Ngano man na, gisudlan sa yawa, mo na mahimo tang bitin. Musimba ka, masinupakon, mahimo kang bitin. Mo na sunod niyong simba, kung buhi pa mo mga bitina mo, kamo bang mga masinupakon? Muna na itong balaod ha, dinhi aron ma-maximize ang atong capacity, lingkod Dios atubangan. Ug naay bakante, insert. Pananglitan, bana mog asawa, niya ang atubangan ninyong lingkuranan, kanang naay bakanting usa. Ana, magsabot mo, buwag lang sa taron, diha lang kalingkod. Insya, di na dita magtupad ani, dili lang. Yan, kisa may mo lingkod diha. Nya guwapa man chicks ingong bana ako lang dito lingkod dinhi lang kaloyo nya ikang asawa kasi ana magsipa sila dipig-dipig ana padoka-doka imong bana ana ba moy ingon ka ang kanahan mao day na mo lingkod nya imong pagkakabliton uy ay pagdoka day ay wangay doka day ko na ana ba ana nindot man ay nana makat-on kapag zaman kanang pag-detach. Di ba ningos Kristo biyai ang tanan nganong magtupad man gyud mog lingkod nga ang gusto ganis Ginoo biyai ng imong anak imong bana imong asawa biyai practice mo dinhi ari lang mi diri pa kay magtupad man mi biyai na usara jud kalingkuranan di jud ka kabiya samot na gyud pabiyaon kas Ginoo forever magsikag yun simba ko ay simba ko nya di man mapugngan mga matay man kita labi na karon abot ni Roswilma way siguro ugma na nasay missing ninyo wata kay bao ngano man moingon pagitang imposible ang nahitabo sa mulaw kabadyangan tamyaw dili dito pwedeng mahitabo pag-usab mahitabo kung magdanghag kita kung magsupak-supak kita sa Ginoo mahitabo ra gid na ay mo pag di na mahitabo ngano man day ang linog day dito sa northern part sa Cebu labi na Bugo og Danbantayan nga nipatay sad og daghang mga tao di dito mahitabo wa magi siguro mahuman ni akong humili makahuman pa ba ko ani ron ay siguro ay malusno ni kutob di ana gikan diri kamo sa oo murag mas peligro mo dahil diri ay lang salo dahil lang diri na lang tamulos no diri na lang murag gabok na ba di anak why siguro makaabot pa taoy ang importante kanunay tang nagsunod sa sugo os Ginoo ug ang usas mga sugo os Ginoo gyud karon para natong tanan pamalit gyud mog slat samtang naa pa kay kapasidad pagpalit og slat palit yun kay unsa toy meaning anang slat ang S sacrifice ang L love ang O offering ang T treasure in heaven sinan mo ana ipalit na niyo dag barbecue di ginakapalangit kay di man na sacrifice di sa na offering di sa na treasure in heaven pero ipalit niyo og slat asos langit din mo ana pagka pinagtikit sa sweet notes sunod Domingo karon na ba ning sunod Domingo
basta lagi ditso kag langit, di ka moagig purgatorio eh. Pero magsige kag ingon, ay, di lang sa ko, uy, sunod na lang, kay, sus, ipalit pa rin ako sapatos, na para ba iso, magparty para ba mi, niya, 500 na ba intayo, no, Sibuinas, gobyerno, di yun paigo, ako lang gining ipalit, may na lang ni ako'y bonus gamay, ako lang gining ipalit, o ka nang para no, Sibuina, sige, gumani mong no, Sibuina, pagka idiro onog, takihon dayon ka, anak dayon, anak ba? Anak, agas ng laway, abot na ka dire, pada blessing, blessing. Tiwasan din dyan. May pag imo ipalit, suswagi na not sibuy na, inom lagi taon migluy ang ininit, no? Kay kuan ra, uy, so pag inom ni mugluyan, ni us-us imong sugar, ni us-us ang imong high blood pressure, ni normal na, pagka iniro, gajaging-jaging pa mo, kay New Year, magkita-kita, purti ni mong healthy ha. Oh, kay imo mang napalit. Ang kwarta, wa man imong napalit og pagkaon, napalit man imong slot og sa sweet notes. Healthy kay ka. Nya punan pagis panalangin sa Ginoo, aperting healthy hay naabot pa kag mga 20 ka tuig. Pero sige kag kaon gyud halab ham sige na. Pakapinan pag-inom skulapo kala kana ba. Basta mo tawag mo nako ika Enero 2, 5 inanab anointing tiwasan tagid mo ba. Debita. Batian yung parian. Ay, ako na lang mong i-update ay sa nangahali na to. No? Basin pag naka-appeal mo ani. Ang atong grace nga slot, ang atong halin, niabot nag 97,110 ka slots, na pay 602,890 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,281 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC para nilinis ato mga proyekto, lingi-lingi atong simbahan ni arang-arang bang now? Arang-arang na no. Ngadto gawas inyong gitanaw-tanaw arang-arang sag now. Na mo tungod na sa inyong PPSC. Niabot ng atong halin og 72,735 ka slots, napay 27,265 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 179 na ang atong nadawat. Nya ang atong DPR para atong itukod og mga balay sa katong naigo sa mga atong trahedya, niabot nag 18,828 ka slots ang ato karong napundo, humanta nakadonate ato mga linog o katusang niaging mga panghatag nato sa mga ayuda. 18,828 maka-afford na taani og mga 31 kabalay ang atong tukoron nga tag 50 to 60,000 ang atong budget. Magsugod tag panukod og balay karong human sa Sweet Notes nga concert, kay busy pa kay nga atong mga personnel, di pa ta ka atiman pagtukod. Pero naa na tay na evaluate nga mga sobra na 50 ka balay, nya nay mga applicants nga mga around 100 na ka mga applicants para magpatukod og balay. Salamat guys na malit og slots. Atong pakpakan ang namalit og slots. Padayon patagpalit. How to buy slots, unsaon pagpalit og slots. Una, diha sa atong opisina o kana mga lamisa diha sa gawas nga naay resibo, pamalit mo diha. Anha sad mo mamalit og ticket sa Sweet Notes. Nya kung dili mo diha makapalit karon, pwede ra sad ninyo i-deposito sa atong bank accounts. Tanawa lang sa atong screen. By the way, ang atong usa ka account kaning Land Bank na panay San Vicente Ferrer, tungod na kay wapata dito tagai og permit sa bangko nga ma-close ang account aron mailisa nagkompostela, kay nangayo na sa bag-ong documents, kay bag-o ang atong arsobispo sa Sugbo.
Ang kato mga dokumentong atong gi-forward na kang Archbishop Palma pamanto, ingon sila, oy, di naman ni maoy obispo, pag-ilis na sad mo, so mo secure na sa tagbagong documentation. Pero ato ginang i-close, ilisa na nato dinhi na, Compostela. Unya, pwede sad sa atong GCash, open pa ang among mga GCash karon, kay tanawa lang ni dinhi. Pero nga kung GCash, gamay na lay kuwang, mapuno na. Nya, kung di gyud madal just GCash, ikwarta padala. Ang amo lang mga ngan mo'y gamita. Ako ngan o kini mga ngan dinhi. Sa ato sang sweet notes, ang mga contact persons na asad atong gipakita dinhi, ang atong tickets, 3,000 gold tickets, naanalay 289 ka tickets na available sa gold, tag 3,000 anha ni sa atubangan, unya kanang naay lamisa og lingkuranan. Ang daghan-daghan ang silver naapay mga 613 ka tickets, tag 2,000 nagyapon ni lingkuranan, unya naasay lamisa. Ang daghan-daghan pa gyud ang bronze, 1,007 pa ka tickets available. Lingkuranan ni siya, dol-dol gyapon ni sa tubangan. Ang pinakadaghan ang atong general admission na apay 2,113 ka tickets. Sige, buy pa more. So ang ato karong percentage sa atong nahalin na pas 26%. So practically daghan patag mga tickets. Pero og mahurot na ni ato na mong sirad andi na mong kakitaan ni ha. Sige.